karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. O naman siya maglihog diya sa higdaanan. Rodel? Rodel? Oh. Ang sama ni siya. Natuog naman hinuwin. Ako na lang limpyuhan ang iyang samad. Ayaw hikap ang akong sama. Rodel, nganong dili man ni maipahikap ang imong samad? Rodel? Sakit. O niyon sa imong plano karon? Monago na ta. Ha? Manago? Kinsa mo gid ang mga tao nga imong gikadlokan ha, Rodel? Please. Mapahuwayang na ako. Sakit ang akong uho. Okay. Katugo na. Ha? Kipiyo na sa iyang mga mata. Oh, nailapad ka ba ito nga murag lamesa? May panapton nga kitapon. Anak ko di mo pahaway. Sabrina! Sabrina! Lelmo! Angel! Ay, man mo ay! Kading, Sir, tanawa ang tubig. ha? Ano man ang tubig? Nipuwa mo na. Ug gikan sa ibabaw ang puwang nga misagol sa tubig. Nga naman ka na. Dali. Atong subayon. Atong subayon ang sapa paingon sa ibabaw. Sir, gulbaan mo ko, sir. Dali na, Kading. Atong subayon kung unsa ning puwang nga misagol sa tubig. Ay, Madam, nganong nagsige makagpanghupaw? ikabuhi ko. Gusto kag initubig? Uy, Annalisa, pagtugan sa tinuod. O pa kay nakitang multo din sa akong kwarto? Wa man, madam. Mayo hinoon. Sultihi gyud ko ha kung makakita ka na ni Sabrina din sa akong kwarto. Madam, nakasiguro ka nga mahimumulto si Ma'am Sabrina? Ana, kalit siyang nawa, di ba? Pusa, posible nga may dautan ang nahitapo niya. Madam, Nahibaw ka ba nga buhi pa ang akong amahan? madam. Patay ng imong amahin, madam. Ikaw rin misulti nga patay na siya. Oo. Patay ang iyang lawas. Pero buhi ang iyang espiritu. Milikoy naman sa dis, Madam Mercy. Madam, mas mayo tingali nga matog ka na lang. Anong pagkatulgon man ko nimo o man kumugduka? Sige. Ayaw nagkatog. Aw ka na ba? Ay. Amo sa man, giandaman na nimo si Padre Ramon og pagkaon? Noon sa naman is Madam Mercy. Naghiskot naman sa dis namatay nga pari. Uy. Ana, Madam, patay na lagi si Padre Ramon. usay patay. Buhi siya. Samang ka. Lakabi, pagluto og bisayang manok kay aron makakaon si Padre Ramon. Pero, dili makapabiyaan ni Sir Rodel, madam. Inahan ko niya. Makabuot ko ni ining baya. Mao sige na. Pagluto og tinuwa nga bisayang manok. Sige, madam. Nga na magigkanis, Madam Mercy. Nga makalit maghiskot ni Padre Ramon. Nga dugay ramaning namatay.
Sir Del, nag-ana na yung kapuwa ang tubig din eh. May nag-ihaw tingali og baboy sa ibabaw. Ha? O tuod sab no? Basin og dunay nag-ihaw og daghang baboy sa ibabaw, sir. Uy. Karding, Sir, tanahong gamay ang ilinaw. sir. Kapuwas tubig, sir eh. Mura magdugo ang nagkapapuwas sa tubig, sir. Dili ni mahimo. Kinahanglan makita nato ang tinubdan na ng pultahang tubig. Unsa bro? May naghilak sa luyuan ng dakong bato. Oh, lo Ilmo? Ikaw na lo? Lo Ilmo, ikaw na? Ano naghilak ka? Oh, dili. Babae ka nang nagkuhob sa bato. Hindi pa tayo siya. Unsa? Tag-awa ang kabatuan. Unsa mo nang puwas sa bato? Tugo ka na. Murag dugo tuod kini. Pero unsa man nga dugo? Unsa man nga puwa nga? Uy, lo. Ano nagtungko man ka ng kabatuan, lo? Oh, puwa? Dugo nang naa sa ibabaw sa bato? Nagtuwa ko na. Nakang-angel ka na. Ha? O gano'n nagtuo man ka anak lo? Nawa si Angel sabay. Dili pa. Oh, nawa. Nagkutaw si Angel ang datas para kang Madam Mercy. Napadibiyaan ko siya. Kung wa pala ko siya biyahe, tingali unta siya madan din his kriminal. Lo, dili kay si Angel ang nawa, lo. Hantod si Ma'am Sabrina. Wa na makabalik sa bahay nga nangita ang Angel. Si Angel ang una kong nabantayan na huwag kang sabay. Mauna di pangita ko siya din sa sapa. Ang mauna ni ang akong naabdan din sa ibabaw. Nagbanaw na dugo din sa ibabaw sa kabatuan. Mula o gibisbisan o gibisbisan o dugo kining kabatuan doon sa ubos sa busay. Pero kung dugo kini ni Angel, hain mo na yung lawas. Mausap ka na ang nakapalibog na ako. Kung hain man ang lawas sa tag-iyaing maong dugo. Kinahanglan makita nato si Sabrina. Dali, mutungas pa kita sa ibabaw sa busay. Nana, naluto na gyud ang tinuang manok. Ako na ning pagnuan. Oh, sa manron. Ang mura og nalambang nga pultahan. Na mauli na ka sila sa Sir Dal. Sir Dal? Manay Carding, ni ana mo? Wa may tao din sa sala. Unya, sarado sa pang pultahan. Huna-huna lang tingalin ako kung nabati. Balik ko na ako sa Madam Mercy. Ako siyang pahibawon. Nga naluto ng sinabaw nga bisayang manok. Sabrina! Angel! Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am! Wa man gitaw din Karding. Limpyo sa ang tubig din sa ibabaw, sir. Buot ipasabot. Nga dito sa ubos ang gigikanan sa dugo. Sir, mudangon na sa kapulisan ni si Roy. Magpatabang ta nila, sir, sa pagpangita kang Ma'am Sabrina o kang Angel. Unya na ta manawag. Tingalig mag-ungaw na sa kakuyaw si Sabrina karon. Ay, dili na kumakatugas pa. Pauli na lang lo. Ubanis sila si Mama o si Ana sa bay. Panalang kagid mo ha. Oh, sir. Dili ba himo nga? Dili na tumakitaan karon si Sabrina. Mupadayo ba ta sa unahan, sir? Sige. Dali. Mutungas pa ta sa ibabaw sa sapa. Madam Mercy, gusto ka mo higop og init nga sabaw sa manok bisaya? Naluto naman.
Para ka na ni Padre Ramon. Pasagdi lang to dito. Oh. Kuhaon ra niya ang iyang paboritong sudan. Parehas good sa una. Diba, misulti na ko ninyo nga ganahan kayo og manok Bisaya si Padre Ramon. Madam, ngano nakasiguro man ka nga si Padre Ramon ang may kuha sa sudan sa una? Oh, naibaw lang. Sa man, lami ba ni mong pagkaluto ang sinabaw nga manok? Ambot lang ka, madam. Kuhaan ka, tika. Na sige, dadi ko og sabaw diri. Butangi lang og usa ka paa. Kay ganahan og paa sa manok si Padre Ramon. Sige, madam. Magkuha ko. Maayo lang unta ako'y makagusto si madam sa akong linuto. Uy. Hain naman naglutuan ako sa manok. Uwa na sa lutuanan. Uwa magyutan ako. Haunas lutuan na lang kaldero. Sa gilutuan ako bisayang manok. Ang anuwa naman ni Dinhi. Oh, unsa na? Ay naman ang akong gisugo ni mo, ana. Madam! Nawa ang kaldero nga gilutuan ako sa bisayang manok. Aw gidana tong Padre Ramon. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!